Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon, atong pagakutluon gikan sa libro ni Juan, kapitulo 6, versikulo 66 hangtod sa 70. Ang giingon diri, tungod niini, daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya ug wala nagayod mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 katinun-an, ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, dili ba gipili ko man kamong 12 apan yawa ang usa kaninyo? Ang iyang gipasabot mao si Judas nga anak ni Simon Iscariote, kay si Judas bisan tinuod usa sa 12 katinun-an magbudhi man kaniya. Ang Dios nagapanalangin na sa pagpamati ug pagbasa sa iyang pulong. Kini nga balasahon or kini nga panghitabo nga gi-record ni Juan, ni Apostol Juan, naga-record kini sa daghang mga tinun-an ni Jesus or daghang mga tawo nga nagasunod kang Jesus. Ang mibiya rapod kaniya tungod kay ilang gisunod si Jesus nga adunay sipyat nga rason. Ug tungod ni ana, nakita nato verse 66 ang giingon diri, tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya ug wala nagayod mukuyog kaniya. Misunod sila kang Jesus sa dili insakto nga rason. Ug tungod niini daghan na ang wala misunod na kaniya. Wala na mupadayon sa pagsunod kaniya. Pero ang pangutana mao kini, ngano man si Pedro nga nagsulti in behalf of the 12, dili gyud niya ma-imagine nga mubiya kang Kristo. Ngano man nga dili niya ma-imagine, di niya masulod sa iyang hunahuna nga talikdan niya si Jesus. Tungod kay gawas kang Judas ang 11, apil na si Pedro, misunod kang Jesus sa insakto nga rason. Mao kini nga kung ikaw igsuon or kung ikaw higala musunod kang Kristo, kinahanglan nga insakto ang imong rason sa pagsunod sa Ginoo. Tungod kay kung musunod ka kang Kristo nga dili insakto ang rason, dili ra gihapon ka kapadayon or dili ka mupadayon sa pagsunod kaniya, sama sa gisulat niini nga passage nga dunay mga tawo nga wala na mupadayon sa pagsunod sa Ginoo, dili ra pud ka makapadayon sa pagsunod sa Ginoo kung misunod ka kaniya karon nga dili insakto ang rason. Pero ang pangutana nga una natong tubagon, unsa ba ang mga rason nga dili insakto? Akong utruhon, unsa ang mga rason nga dili insakto sa atong pagsunod kang Jesus? Unsa man kining mga rason nga dili insakto? Well, ang konteksto sa Juan kapitulo 6 ang maghatag kanato og tataw nga mga tubag. Una, adunay mga tawo nga misunod kang Kristo or adunay mga tawo nga miduol sa Ginoo alang lamang sa material nga provision. Basahon nato gikan sa bersikulo 22 hangtod sa 27 sa susamang kapitulo sa Juan kapitulo 6. Adunay mga tawo nga misunod sa Ginoo sa material provision lamang ang ilaang rason aron matagbo ang ilang mga material nga gikinahanglan. Juan kapitulo 6 bersikulo 22 hangtod sa 27.
Sa pagkasunod adlaw, ang mga tawo nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usara ka sakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala musakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinuon didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tawo mikaon sa pan tapos makapasalamat sa Ginoo. Sa pagkamatikod sa mga tawo nga wala didto si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Kapernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakit-an na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, "Magtutudlo, kanus-a ka pa nahiabot diri?" Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo." Gi-expose sa Ginoo ang ilang motibo. "Sultihan ko kamo, nangita kamo kanako dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong gihimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna ihatag kaninyo sa anak sa tawo, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga Amahan." Nganong gipangita man sa mga tawo si Jesus? Di ba ilagyong gisundan si Jesus, nakamatikod sila nga wala na si Jesus didto. Naningkamot gyud sila nga makasakay og mga sakayan aron sundan si Jesus sa lugar nga iyang giadtuan. Pero ngano man nga pangita gyud nila si Jesus ug gusto gyud sila nga mosunod kang Jesus. Well, gi-expose sa Ginoo ang ilaang motibo sa ilang kasing-kasing. Misunod sila kang Jesus alang sa material nga provision, alang sa pagkaon. Di ba ang giingon sa Ginoo sa verse 27? Basahon nato og utro, verse 26. Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo, nangita kamo kanako dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog." Kaya ang konteksto ni ini mga kaigsuonan, di ba, nagmilagro si Jesus ug iyang gipadaghan ang 5 ka pan ug 2 ka isda. Giribyok sila sa Ginoo. Gibadlong sila sa Ginoo tungod kay ang material nga probisyon, ang pan, or kung sa Pilipinas pa ang bugas, ang humay, dili kana ang pinakagikinahanglan sa mga tawo ug dili na mao ang primary reason kung nganong mianhi si Jesus diri sa kalibutan. Dili na mo'y pinakarason nganong mianhi si Jesus diri sa kalibutan aron kita madato. Daghang mga iglesia nga nagatudlo nga kung muduol ka kang Jesus, ikaw mapanalanginan, mulambo or muuswag ang imong negosyo. Kung daghang mga tao nga muduol sa Ginoo tungod kay gusto sila nga mudato sila or muuswag ang ilang negosyo. Pero mga kaigsuunan, dili na mo ipinakarason nganong mianhi si Jesus diri sa kalibutan. And yet, daghang mga tao nga miduol kang Jesus ni ana nga rason lamang. Tungod kay nadunggan man nila ang mga pastor uban nga magwali nga nagaingon susama niini, duol kamo kang Jesus ug iyang tagbuon ang tanan ninyong gikinahanglan. Kanunay mo nga dunay pagkaon sa inyong mga lamesa, ang inyong negosyo mouswag. Panalanginan mo sa Ginoo sa tanang matang sa panalangin. Kung mo kini ang imong rason sa imong pagdangop kang Jesus, sultihan ko ikaw igsuon, dili ka magpabilin sa pagsunod kang Jesus. Tungod kay kung moabot ang panahon nga magkaproblema ka sa kwarta, kung moabot ang panahon nga magkaproblema ka sa imong panalapi ug dunay kalisod nga moabot sa imong kinabuhi, mubiya rapod ka kang Jesus. Gani do na jud koy nailhan nga pastor sa Iligan nga muni ang winalihan sa iyang bana nga kumuduol ta sa Ginoo mahimong hapsay ang atong panimuyo. Ang asawa good in town sa pastor nabuang tungod kay wala man niya masinati ang sumala sa giwali sa iyang bana. Nabuang siya ug wala na gyud in town siya musunod sa atong Ginoo. Mao nga kini nga rason sa pagsunod sa Ginoo aron lamang mapanalanginan ug muuswag ang atong kinabuhi. Dili kini insakto nga rason ug bisan kinsa nga anaa
nga nagbato niini nga rason dili gyud makapadayon sa pagsunod sa atong Ginoo. Ikaduhang rason nga sipyat. Ikaduhang rason nga sipyat nga dili gyud insakto nga kinahanglan gyud natong wagtangon sa atong kasing-kasing sa atong pagsunod sa Ginoo. Daghan ang mga tawo nga musunod kang Hesus tungod kay aduna sila'y paglaom nga si Jesus mao'y magpadato sa nasod sa Pilipinas. Daghang mga tawo nga muduol kang Jesus aron lamang sa social ug political nga improvement. Naani sa kapitulo gihapon nga atong gikutlo ning takna sa kahaponon, bersikulo 14 ug 15 sa Juan kapitulo 6. Mao kini ang giingon, mo atras kita og gamay. Tungod kay sumala sa akong giingon kaganina, ang konteksto mo'y atong kuhaon. Bersikulo 14. Sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga giingon sa kasulatan nga muanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya og pugson siya aron himuon nilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Nakita nato mga kaigsuonan, tungod sa milagro nga gibuhat ni Jesus. Unsa man kadto nga milagro? Ang pan midaghan ug ang duha ka isda midaghan. Tungod sa milagro nga gibuhat ni Jesus, nakita sa mga tawo nga, uy, nindot ni nga atong himuong hari kay dili na kita magutom. Dili na ta maningkamot og panarbaho. Relax na lang ta kay milagruso ini nga hari. Ilang gahunahuna gyud sila nga ilang pugson si Jesus nga himuong hari. Ilang ituboy si Jesus nga hari tungod kay ang Israel niadtong panahona nasakop sa Roma or gisakop sa Roma. Dunay maghatag kanato og kagawasan. Gusto nila nga pugson si Jesus nga mahimong hari. Nagtuo sila nga kining tawhana si Jesus mao'y makaluwas sa ilaang nasod gikan sa social ug political nga pagkaulipon sa Roma. Therefore, they wanted to make Jesus their king. Pero unsa may response ni Jesus sa ilang gihimo nga hakbang? Unsa may response ni Jesus? Mibiya si Jesus kanila ug mibalik didto sa kabungturan tungod kay dili na mo'y pinakarason nganong mianhi si Jesus diri sa kalibutan aron himuon siyang hari, aron mahimo siyang presidente, aron padatuon niya ang nasod sa Israel or padatuon niya ang nasod sa Pilipinas. Dili na mo'y pinakarason nganong mianhi si Jesus sa kalibutan. Pero karon mga kaigsuonan, daghang mga tawo nga ang ilang pagtan-aw kang Jesus usa ka social and political savior, social and political deliverer. Ang interest lamang nila kang Jesus is that mapadato ni Jesus ang kahimtang sa ilang nasod. The teachings and influence could eradicate poverty, criminality and apathy, and he can bring social and political reforms. Muna'y pinaka rason kung anong interesado sila kang Kristo. Igsuon, higala, kung muduol ka kang Jesus or midangop ka kang Jesus nga maura ka na ang imo ang rason, then you are not coming to Him with the right reason. And although taod-taod kang musunod kang Jesus or dugay-dugay kang musunod kang Jesus, you will never be able to continue to follow Him because your reason of following Him is not the right reason. Ikatulong sipyat nga rason sa pagsunod kang Jesus, mao nga misunod lang kang Jesus gumikan kay na-curious lamang sa milagro nga gibuhat ni Jesus. Gusto lamang niyang masaksihan kung unsaon paghimo ni Jesus og milagro. Naa kini sa bersikulo 2. Juan kapitulo 6 bersikulo 2. Ang giingon dire, misunod kaniya ang daghan kaayong tawo kay nakita manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. So you see, misunod sila sa Ginoo tungod kay nakita nila nga si Jesus
milagroso. Why did the people follow Christ? Primarily because of the miracles He was able to perform. However, interesado ba gayud sila sa gitudlo ni Jesus? Dili gyud sila interesado sa gitudlo ni Jesus. Gani pagkahuman nilang nadunggan ang bugat nga gitudlo ni Jesus, unsay ilang reaction sa verse 60. Ang giingon dire, daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog niini ug miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulon ana, kinsabay makasabot niini. Ug sa bersikulo 66, tungod niini, daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. So you see, na-curious lang daay kining mga tawhana, misunod sa Ginoo gumikan kay nakita nila nga si Jesus milagroso, interesado ra sila sa milagro pero dili sila interesado sa pagtulunan sa atong Ginoo. Well, unsaon man nato kini pag-apply sa atong kapanahunan, sa atong panahon karon? Di ba daghan ang miduol kang Jesus para lamang sa healing? Doon na sila'y balatian. Mga miduol sila sa Ginoo para maayo ang ilang balatian. Pero ang ilang interest sa pagduol sa Ginoo dili gumikan kay nakita nila nga sila makasasala og si Jesus mao ang manluluwas nga ang iyang dugo mao lamang ang basihan kung nganong mapasaylo kita sa atong mga sala. Dili kaluwasan, dili tungod kay si Kristo hari nga kinahanglan kita magpasakop kaniya, dili kana mo ilang pagtan-aw kang Jesus Dios og manluluwas, dili. Miduol lang sila kang Jesus gumikan kay interesado lamang sila sa milagro nga pagahimuon ni Jesus. Gusto nilang maayo sa ilang balatian. So they are interested of healing, they are in need of healing, and so they come to Jesus Christ. But they are not really interested in the doctrines of Christ. They are not really interested in the teaching of Christ. Pagtulunan ni Jesus sa pagkabalaan, sa seryoso nga pagsunod kaniya, sa kapasayloan, they are not interested about the gospel at all. Well, dunay mga tao, sama kang Haring Herodes, nga curious lang siya, excited lang siya nga mutan-aw og milagro nga gibuhat ni Jesus. Munang gusto niya lungat-lungat gid siya nga makita niya si Jesus, gumikan kay gusto niyang makita sa iyang duha ka mga mata ang milagro nga gibuhat ni Jesus. Asa man kini makita? Lucas kapitulo 23 bersikulo 8. Mutabok kita kang Lucas. Lucas kapitulo 23 bersikulo 8. Interesado si Haring Herodes kang Jesus tungod kay na-curious siya kung unsa ang milagro nga pagahimuon ni Jesus. Lucas kapitulo 23 bersikulo 8. Ang giingon dire, nalipay pag-ayo si Herodes. Grabe no, nalipay kayo si Herodes sa pagkakita niya kang Jesus kay nakabalita man naman siya mahitungod kaniya ug dugay na siyang nagtinguha sa pagpakikita kaniya, nangandoy usab siyang mutan-aw kang Jesus nga maghimog milagro. So you see, why was King Herod interested in seeing Jesus Christ? Not because he was interested in the teachings of Christ, in the doctrine of Christ, but he was interested to satisfy his curiosity by personally witnessing the miracle that Jesus Christ would perform. Igsoon, or higala, kung ang imong rason sa pagdangop kang Jesus alang lamang sa iyang mga milagro, nanginahanglan ka og kaayuhan sa imong balatian, although taod-taod ka or dugay-dugay kang musunod kang Jesus, dili ra gihapon ikaw makapadayon. Dili ra gihapon ka mopadayon. And yet, daghan kong mga nadunggan nga mga tawo nga, uy, abi na ako og maayo ko sa akong balatian kung muduol ko kang Jesus. Naaraman na gihapon ang akong sakit. Mubalik na lang ko sa akong bisyo. Mas maayo pa'y mo balik na lang. Wala ra man gihapon. So you see, tungod kay ang pagduol kang Jesus, dili man insakto nga rason. Ikaupat nga dili insakto nga rason sa pagdangop kang Jesus mao kini. Mutabok kita sa Matthew chapter 10 verse 34. Unsa man kini nga rason? Nga dunay mga tawo nga interesado
nga muduol kang Hesus, musunod kunuhay kang Hesus, pero mao kini ang iyang rason. Matthew chapter 10 verse 34. Ang giingon niini ni Hesus, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala kundili espada. Now, balik kini sa rason sa uban nga miduol sila kang Hesus gumikan kay duna sila'y problema nga wala na sila'y laing madangpan munang miduol na lang sila kang Hesus aron masulbad ang ilang problema. Dunay nagpa-interview sa usa ka simbahan nga nganong miduol sila sa Ginoo. Ang tubag gumikan kay duna sila'y problema. Tanan na ilang giduulan, wala makatabang sa ilang problema, mo nga midangup na lang sila sa Ginoo. So you see, ang nakita nato ang pinakarason nganong miduol sila sa Ginoo tungod kay nagtuo sila nga sa pagduol nila sa Ginoo masulbad ang tanan nilang mga problema. Doon na sila'y problema sa ilang panimalay, and they think that maybe Jesus Christ can solve their problems. Pero ang pangutana, nagsaad ba ang Ginoo nga sulbaro niya ang tanan natong problema? Si Pablo man gani nga apostoles, tulo kahigayon siyang nangayo sa Ginoo nga tangtangon sa Dios ang tunok sa iya ang panit. Pero ang tubag sa Ginoo sa iya, insakto na ang akong grasya nga mag-sustain kanimo. So no, ang tubag sa Ginoo. Wala sulbara sa Ginoo ang problema ni Pablo, ang tunok sa iyang panit. Mga igsuon or higala, kung mudangop ka kang Hesus nga mo kini ang imong mga rason. Sa kaya itong unang sipiat nga rason, alang lamang sa material nga probisyon, alang sa political o social nga concerns, o tungod lamang kay interesado ka sa pag-ayo sa imong balatian, or ikaupat, gumikan kay nakita nimo nga si Jesus ang posible nga makasulbad sa imong problema. Kung mao kini ang imong mga rason sa pagduol kang Jesus, sultihan ko ikaw, igsuon, higala, dili ka makapadayon sa pagsunod kang Jesus. Mga tubago nato sa ikaduha, unsa man di ay ang mga insaktong rason sa atong pagsunod kang Jesus. Well, ang insaktong rason gibatbat ni Pedro sa bersikulo 66 hangtod sa 69. Atong basahon og otro, Juan kapitulo 6 bersikulo 66 hangtod sa 69. Ang giingon dire, tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an, ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios. Nganong dili man gyud makahimo si Pedro og biya kang Kristo? Nganong dili man siya makahimo og biya bisan pag namiya na ang tanan? Tungod kay nasayod si Pedro kun unsa gayod ang iyang pinakabug-at nga panginahanglanon. Unsa ang iyang pinakabug-at nga panginahanglanon? Kinabuhing walay katapusan. Basahon nato gutro. Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. You see? Nakita nato ang gikinahanglan ni Pedro. Nasayod si Pedro sa iyang pinakagikinahanglan, mao ang kinabuhing walay katapusan. To whom shall we go? You have the words of eternal life. Nakita ni Pedro nga ang iyang pinakagikinahanglan dili material nga provision, dili social and political deliverance, dili miracle of healing, dili excitement from the miracles Jesus performed. Ang iyang pinakagikinahanglan, sumala sa iyang gipamulong sa bersikulo 68,
eternal life, kinabuhing dayon, kinabuhing walay katapusan. A life under the smile and favor of God, and life in fellowship with God that is eternal in duration. Gawas pa ni ana, mga kaigsunan, mga higala, nasayod si Pedro nga siya makasasala. Nasabtan ni Pedro nga ang kinabuhing walay katapusan or kinabuhing dayon dili niya makabot gawas kang Kristo. Dili niya makabot gawas lamang kung pinaagi kang Kristo. Unsa may giingon diri sa Lucas kapitulo 5 bersikulo 8 ug 9. Lucas kapitulo 5 bersikulo 8 ug 9. Pakibuklat po sa inyong Biblia. Lucas kapitulo 5 bersikulo 8 ug 9. Ang giingon diri, sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo. Unsa man ang nahitabo? Katong, di ba, nangadlawon na lang si Pedro og pangisda, wala gyud in taon sila'y nakuha nga bisag usa ka kuha. Pero katong miingon si Jesus nga atras og jutay, itaktak ang baling sa tuo nga dapit. Daghan kaayong isda nga ilang nakuha. Gani miingon sila nga, Ginoo, nangadlaw na pud mi og kuan dire pagpangisda, pero wa man gyud mi nakuha bisag isa, pero gumikan kay gipamulong nimo nga amo kining buhaton, sige buhaton, bisag expert na to sila nga mangingisda. Moto nga daghan kay silang kuha nga isda. Nagkuha pa man gani sila og usa pa kasakayan aron sudlan sa daghan kayong kuha. Nakita ni Pedro nga Dios kining iyang gikaistorya. Nakita ni Pedro unsa giingon diri sa bersikulo 9. Ug sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo ka nako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala kaayo siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Ang milagro nga gibuhat ni Jesus maoy nakapahimong conscious kaniya nga nakita niya nga dili siya takos sa presensya sa Ginoo. Muna nakita niya ang iyang pagkamakasasala, muna miingon siya nga, "Ginoo, palayo ka nako. Naangbot pasabot, makasasala ko, ikaw balaan." Nasayod si Pedro, nasabtan ni Pedro nga dili siya takos sa kinabuhing dayon. Gawas pa ni ana, kumbinsido si Pedro nga si Jesus ang Mesiyas ug nakasabot si Pedro nga ang kinabuhing dayon makaplagan lamang diha kang Hesukristo ug wala nay lain. Naa lamang kang Hesukristo ang kinabuhing dayon. Mao nga bisan pa kung ang ubang mga tawo namiya na kang Jesus, para kang Pedro, di gyud niya ma-imagine. Di gyud niya ma-imagine nga biyaan o talikdan niya si Jesus. Muna nga mingon siya kang Jesus, "Lord, asa pa man mi moadto? To whom shall we go? Anaa kanimo ang mga pulong nga nagtudlo sa kinabuhing walay katapusan. You have the words of eternal life. We have believed and have come to know that you are the Holy One of God." Mao nga alang kang Pedro, it would be utterly unthinkable for him ever to forsake Jesus. Mao kini ang insaktong rason sa pagsunod kang Jesus. Ug kung ang imong rason sa pagsunod kang Jesus igsuon og higala susama sa rason ni Pedro, nan tinuod ka nga disipulo ni Kristo. Ug susama kang Pedro, dili gyud nimo mahunahunaan nga talikdan nimo si Jesus. Bisan pa sa kalisod, bisan pa sa balatian, bisan pa kung maggubat ang atong nasod, bisan pag duna kay mga problema nga mudangat sa imong kinabuhi, you will never think of leaving Christ. Mao nga kini nga pagtulun-an nato or kini nga pagtuon nato sa pulong sa Ginoo nagsilbi nga samin nga matest nato ang atong kaugalingon. Kung ang imong rason sa pagsunod kang Jesus susama kang Pedro, nan tinuod ikaw nga disipulo ni Kristo. Tinuod ka nga tawo ni Kristo. Kung dili, susama sa daghang mibiya kang Jesus. Mubiya rapod ikaw
kang Jesus. Mutalikod ra pud ikaw kang Jesus. Dili ka makapadayon. Dili ka makapadayon. Mga atong iampo igsuon nga ablihan sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug hunahuna ug expose niya kung unsa ba gyud ang atong rason sa pagsunod kang Jesus. Hinaot nga ang rason nato sa pagsunod kang Jesus susama kang Pedro. You have the words of eternal life. Magkinaunsa atong kinabuhi, musunod, mupadayon kita sa pagsunod kang Jesus. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.